morning, good afternoon. Kumusta mga gases? Nanapod me. Nagtuki-tuki. Tabi-tabi na po. Naghisgot-hisgot. Nagtimbang-timbang sa mga opinion ko. Kabahin sa mga opinion sa kulang kalayaan sa minyo, o sa gipakaslan, sa gilibin, o sa kabit. Sa kasado, sa libin, o sa kabit. Uy, kanang libin o kabit, usara man na. Ay, daray, pamilaw. Dili ko Ang kasal, di palit. Ang libin, di utang. Oh, Ang kabit, scam. pwede. Pwede dahil mo amo na. Nanong maantong mangyod sa divorce ang magtiayod. Angayan, bib. Ang pangutanan ako is, angayan ba, yun nga, sa gawa sa nasod, okay ra sila, liberated man, or else, yung no, social naman kayo sila. Sa Pilipinas, angayan ba siya i-apply? Naan naman ko sa Pilipinas. Okay naman. Sure ka din? Oo. Nga, uga ng mga kumod, ako kayo. Naan divorce sa Pilipinas. Wa man day kwarta ikagastuan ng divorce. Mahay mo yung 5,000. Mo na tingon nimo nga agwantahon na lang ginumo. Ay, dili po ko Mungwin ta sa buko ka na. Dili po ko. Ay, dili ko, mag-divorce na lang. Mag-divorce tayo. Wala tayo kabayad sa divorce. Mag-divorce. Divorce na lang, oy. Unya, wala tayo kabayad sa divorce, be. Kung gusto ka makig-divorce, kinanglan Lugos, ka lugos naman. mo-file ka Ba, kaso. lugos ang palit og lipstick niya, divorce ba naman? Magali, mag-one each way. Magbulag sa may kabubuton. Nya kay kinahanglan man siya nga i-apply pud ang divorce kay for example, ikaw o mong bana or ako kita gusto ta magninyog utro, di kinahanglan makasal. Ako na magpakasal utro. Mo may meaning anang nya walay kwarta. Ya daghan pag-utang. Ang isyon na. Mo na mag-live in na lang gyud ang panaman. Murag Abintahan lang gilibin kay utang na na. Unya, og kanang ko, ano kanang ikabit nimo? Di na scam. ako kanang kabit, kuan man na siya tentasyon naman na siya. Pero kana bang proper marriage na magbulag ta din ako magkuan na lang ta, mag-divorce na lang ta. Ako sa hinungdan siya. Uga na mag Ugan ng sapa. Uga na mag-ugay kanya. Si Mare dito pero tindalog ka. Perti ka yung gwapa ha. Ikaw, sus, galusyang ka niya. Tanaog na imong dagway. Ana ba, no? Pagkasakita. Nya, ba ya? dili na biya makikilawas ang imong bana. Lisod pag di ka makig-divorce. Makig-divorce mo. Ay, mag-divorce ko, oy. Barato lang kay kung kabulingon. Magpalit ko. Ignan nila ko, ha, mo day na kayo gana, magpalit ko Wonder Mom. Ang gino ko, formal lagi tawag sa record ko. Wala ka-record na dito. Abi lang na siya. Kuan. Akapalit Kaya ako. nga kayo sa divorce. Kung Murag mag-divorce na man god. murag ipaningot ko sa divorce. Dili ang divorce man god. Maayo na siya. Kung kamo ba dili naman makasinabot ba? Kuan. Pero ubot na una loy ba gid ang mga anak kung mag-divorce ang kanan. Pero kung wala na gilaing way nga mag-antipara lang atong lagong, then O dili dili na lang magpapagi. mag-divorce na lang gyud kay o inaana man gud pananglitan. Adi kay pananglitan kay mostly magina sa mga tawo nga walay love sa usag-usa, magsinumbagay naman gid na. Nya pindi magita mabayo. Pero kanang sabutan, O sabutan. sabutan ganyan naman. O 50-50 sa gasto. ana. Sabi na batanon pa. Nya makig-divorce. Kinahanglan 50-50 gid sa gasto kay nganong gisudlan ninyo na nya pag apot kay sa tunga o pay tunga wa na nagbulag na din mo nag-away. Ang kuan man gud kanang away kuan naman unta gid na lamas sila sa kami niyo ba. Lagi no. Pero naapa ang kasagaran man gud nga mag-divorce kana pay deeper pag yun nga mga problema sa magtiayon mo na. Mo gina. Pero away-away lang marang masulbad naman. Pero ang kasagarang awayan man gud sa magtiayon nga mingon ta nga deeper third party gyud. Lagi no dili Third makapasaylo. party gyud. Both Kay side. kung ingon lang og party o kwarta, masabot-sabutan man gina sa magtiayon. Pero kung third party na gali ang mosulod, na scam na gali ang kuan inaana nga yung banan scam na imong asawa na scam. Wa gila ang source ana kay di wala naman may feeling sa usag-usa man gud motong ning sulod na to ang third party. Kun inaana pananglitan pero na natinta lang si boy or si girl kanang masabot-sabutan na gyapon na sa Luwi ang mga anak mo, mga anak mo. Luwi kayo ang mga anak. Oh. Nigingon ana maka-divorce ba gihapon bisag kuan, kwarta te kay ano. Ug di ka rimitan og kwarta. Ani man masabot-sabutan naman. Dili na may Na kuan may na uban dili. yun nga dili. Oh, dili mo na sa sa kwarta sa asawa. Ingon na dai wa unsa bilang kwarta. Kinintos ang imuha. Mao ganina, galisod man gani og kwarta, ambisyon pa sa divorce. Ano na lang magtarong na lang sa pamilya, kay pamilya man tuka-tuka magbinyo niya mag-divorce. Ay, maayong Na may buhaton. dagang abogado nga libre. Insaktong buhaton di ay labi sa mga batanon karon, dili sa sila mo decide nga magpakasal. No, Kay basi moabot ang time nga Sa
Oo, inana live in. Ah, Oo, dili kanang po sa- Dili po forever. Sure ball gyud na sila getting to know each other muna. Adi sir magminyo kay Kunya, giingnan man kadaan Basta sa batanon uya. pa ka, getting to know each other. Mm. Sa batanon pa, ayaw sa sulod, ana. Oo, nga yun. Diba? Kay ang kanimang kung marriage panakiusa sa mata sa Ginoo sala biya na nga magbulag nga yung anak lang Nga, ka practical. kasado na. Ah, Kung kasado na. Mo lagi. May lag sa huwes. Ako ang pagunaw na ang huwes nga nagbindisyon, okay ra kay tawo. Tubig na sa sulod sa simbahan. Murag yapon, Oh, ang kaya buwis yapon. ug ang pastor ug Ang maura dahil hapon. pare tanan. Sala, Basta, Jud. nanay Ang gid Kuan ay ang- kanbisan pa og kanang ingon ta nga. Ako nang Ginoo makapasaylo man. Nga, Lord ako nagsala di ko Lord, hulag ni sa kong bana Lord, kini na magwanta kay wala na black eye na ko, wala Naman magwanta. ay mga rason. So Mm. kanang di ba kanang mga ingon ta nga mo ang gini sa rule. Pero sa mo na ingon ba nga in every rule there is an exemption. Oh. Nga basta valid lang na siya nga Oh, exemption. exempted. Di ba? Imagine mo mag-away ba nag-asawa exempted na ganin ko mo, malaparuhan ka exempted. Patay. Uy, na malaparuhan ka exempted na may daghan. Battered wife, battered Oh. husband. Giyagwanta nila gumikan sa Battered pamilya, wife, Sa mga mga kasban. sa mga bata. Pero di na pud maagwanto ay magsige na lang yung Ay bisan ako kakabot. tingali oy sa ako lang panalitan mas Uy, uy, abi bitaw no para ma-save jud bitaw ang family. Dapat agwanta-agwanta mo. Agwanta sa nimo basta dili pa kaanaon. Dili pa ikalamatay, magwanta pa nimo. O nya let og hinahinayon ka let. Ha? Nahinayon ka. Di unahon pud nimo sa ginahinay mo. Tanaw nimo ngayon, anak kabati katasan mo bana, imo pud siyang bitsinan, jo. Mo gyud na giingon nga ila-ilahan sa gyud usa ka Murag muminyo niya. Yan nakasala nakatay mo manglipatay to. wala joke ra gali. Then, once siya, oy kanang murag dili siya maayo sa pamilya nga. Murag dili siya maayo no nga mag-divorce kasi syempre bagong pamilya pero ang divorce pod murag nagi siya advantage pod Jake king ano, makalikay na kas kumo, makalikay na kas imong mga kalisod nga imong nagian. Malay nimo sa sikanhan nga tawo, sikanhan na magimudala nimo di. Wow. Lagi kalamay na. Dili pud ka kasiguro sa sikanhan. Manang ila-ilahan gyud ang tawo oy. Pero naman may mga pag-istorya ni. Sila ilang kung yun Mo lagi. unsa ko yung Dili bana sa primero. Opposite ko nung nasa ikaduha. Na, maugin na. Pastilan lit. Ayaw na lagi pagminyong utulit. Na ako may mukutaw, mukutaw. Mukutaw ko dito, Charles, mukutaw gatas. Mukutaw ko si boss pa. Alam mo lahi Oo. dyan. Sa sitwasyon nga sa pamilya gyud nga dili magkasinabot. Mas maayo na lang gyud ang maghulat. Oo, okay. Kaysa ba? mag-antos ka nga wala gyud kay kalipay tibok nimong kinabuhi. Di ba? Dili Apil lang man ba na ikaw ang imong- walay Sino? kalipay, apil man ang mga anak. Mga anak sa, niya mura imong kamatian kung si misyon. Magpunta na ko. Mula ko, Kung si mission gyud. nabukog na ta. Ang mga bata pud nga magtubok kay mga kuan pud. Violence po. Violent pud. Di ba? Violent. Kaya mao may ilahang nakita sulod sa panimalay. Uya sa sitwasyon sa Pero pamilya. imong choice nga bulag na lang taan, bulagan na lang Uy, gid na ako. sabutan. Ilayo na lang gid na ako kay pinangga na ako niya akong mga anak. Bahala di ko maminyo ko tro eh. Basta Ay, malayo murag lang sabutan paning mga jud anak. siya, tarong Ano, sik no. Sabutan jud siguro. Na sabutan ba magtiayon ana di na magkonta. Uy, nagistorya po nimo tiwasan. Ah, di na rin mamagwanta tiwasan. Di gid ay mas maayo gyud na. Muna nga uban mulayas dili manangig. Mm. Bakwit, nahipos sa nang gamit mga bata dala. Ang may rapod oy, kanang mga bana nga way mga pulos. Kumas. Unya, Yan eh. ang disadvantage po na nani, kung mulayas ka ba nga dili ka wala man sinabutan ba. Mm. O di. Number one, kung asa ka paingon, adto di sa imong ginikanan. Mm. How about imong ginikanan naglusod po? Di maningkamot man ka. Kamot ka, di Oo. ibilin dito. Maningkamot ka. Mo na kuan ba? Unya imong bana, mo apas na ko dito din, langi-langian din ka. Agoy. Mas maayo man ginang magsabot mo sa barangay lang sa temporary lang ba sa barangay nga. Mao ni atong buhaton kanang dili lang sa ta maghilabtanay panahon nga kanang nanatay kwarta ika pa divorce o magsabot ta. Nga mag-divorce. Nung ka Sabot o kanang mulayas ka dito, wala man gud nay closure ang paglayas. Lagi no masamot ng komplikado na pud niya. Maminyo ka dito, maburos ka, demanda pa ka. O diyon, Oo, sure. ang bana Sabi na ka. ang bana o asawa nga moapas dito o wala man sa kalibutan nga Maminyo pag yung kay dugang ni mas mga anak. naa may nana gud. Nay nana Nay, nay, nay. tabog yun. Pero, Pero kuan pod kanang nalibre ra pud sila kay pag utro niya binyo buta naman. Oh, yun na. Okay ra siguro. Kaya na oy, Ya, bukod ka sa imong unang bana. mo gani na istoryahon jud. Imo gid siyang prangkahan. Gadon gid siya nimo dito sa kuan sa barangay. Kay aron do na kay kagawasan. Kay ang divorce naman siya maghatag og kagawasan gid nimo. Kanara, diri sayo ta. Ay ang Ginoo sabot gyud na kanang nay. ang Gusto ko mag-suicide na lang yung kag ina nimo naman magbanta. kuan sa Bible nga kanang Pwede ka maminyo. basta katong Huwag imong nakasala og una. ang imong partner. Pwede. Imong asawa or bana nakasala og lain. Nya imong nahibal-an nga dili man imong siya madawat. So bulag na lang yun. Siya may nagpakasala og una,
Mo lagi. Pwede ka ninyo lain. Pero pero kuan sa jud kanang ano gisadan yung kuan yung Okay, kuan lagi sa kuan sa adyang mano. Kaya lagi, life is a matter of choice. Disod po, magpakamatay na lagi pag bukag ipod nimo magwanta ang miserable mong kinabuhi. Kuan na yung katabang dahil po dahil divorce dahil. Yung nana. mo nag-ingon ba nay advantage mo ina na po disadvantage. Ang disadvantage ka sa divorce man gud. Ang imo mga anak luoy kayo kay wala dili matapok na ba ilang Nabungkag na una. ilang ilabang wala sila papa or wala sila mama ina na din naamang ginang mga okasyon sa eskwelahan o family day usa pa family day nimo nga wala man imong mama wala imong papa Naghang mga bata susuyan mo mga anak ang mga Sarap butan. ang hirap ang mga bata. may tag abata open minded nga dili sila mo kuan ba nga nasulayan na bitaw nila kung sa kagubot ng pamilya sila mismo unta kung kabalo lang sila mo dala silang kalisod sa ilang ilang mga kaugalingon na magbinutan sila. Oh, lahi-lahi man ang kiniya sa bata. Na may magkumot. Na ay Dili dili. Napo yung ba, dependent ang ginikanan. Nga wala ang ginikanan. Luoy. Naamay na gyud. Naman jud kunay balaan gid pod nga kuan. Dili na ako rin nang kuan. Kanang relative na nato. Nya kanira ba kami nyuon kay swerte. Oo, then kuan di siya, ningon di siya nga. Ang tinaro ko ta sa eskwela kung wala pa kuno nagulag lang magpapa. Mo lagi na nga ginika ang kuan man gud ang mga anak nga kuan og separate na og mga ginikanan murag kuan ba murag gipang baliwala nang bitaw pod nila ilang Murag malibre Pinabuhi sa na buhay. Sila oy, wala sila kadungganan. kanang kagana. tungod sa wala na ginikanan nga mo kuan. Wala gana miskwila. Pero nalagay pa pero anak niya. Basta lang ang anak lang dili bitaw siya mo tan-aw bitaw sa iyang kung sa natabo sa pamilya nga himuon man yang kuan ba himuon man yang example mahimuon yang challenge nga dili ko kana ani mo strict ko kanang mo eskwela kog tarong mo eskwela kog kuan magtinuod kay ang akong ginikanan mauni wala na gusto nga ako sila. sila nagian maagi anak ko ug inana nga klase nga pagkaanak ug moingon putong paratong ako naging niyo nga Kuslan man. kuslan man nagbuwag silang mamag si papa na dili na ko motiwas sa eskwela kali sa beta kong bata Kung siya mo ay na imo Uy, no? kuan ang iyahang kinabuhi balo ay di ba? Mo gyud ay hunahunaon gyud sa gusto Magtiayon. gusto Gusto mahimo. magminyo. mama o Pag papa minyo. Mahimong ginikanan. Dili magdali-dali og minyo oy. Nga Aron unsa man gyud gani dangatan gani. Sinubagay na lang. Sukol pug ka oy. Oy kasagaran man Dili gyud lang. ano kanang dili mo sukol. Muna nga liron pug ka. Dili mo sukol. Duong ana ra pug kayo di anad pud mo hang ang kasagaran Di yun masilbi kung sumpagon ko. Hindi yun masilbi gyud. sukol jud pug ka oy kay aron pud mo andam. Kay murag dili pud sa ma. nako example it nako kanang kuan ng ana sa gagmay pa mga bata nga mahubog ang kuan mahubog ang papa magdagandagan intaw niya ang mga anak yung kauban asawa kay kuan lagi mo nimo na Kay hubog. mahubog abot ang time namingon siya nga yadyo ko ng anaon yung papa dako siya pero abit mo nito kanang dili man punta imong nga ano ako lang iampo sa mga taga-Biba na i-appeal kita nato sa pag-ampo kita gitanan i-appeal ito sa pag-ampong atong mga silingan atong mga pagumangko mga bisag kinsa atong pag-ampo abin mo ni karon successful sila litin then mag-away mag-away kanang kabuangan sa mga anak ko kanang gapos-gapos inang tawo hey kapoy na kayo ayaw ta akong gapos kay sakit ana di mga tawa mga anak to pa ma-feel nako ba nga kanang Nakasabot na ang mga nakasabot ang mga anak nakasabot ako ang ginikanan nga dili na gid sila mag-ingon nga pinuanay ba ayon ako kung nakuan nga labi na pud silang nga pamilya Unsay naka-miss ato. Siguro no, kuan gyud Mag-prayer siguro. gyud na Banding siguro sa pamilya. Ang usa gyud ang pamilya ang magtiayon man gyud Banding diba? gyud siguro sa magtiayon. Kinahanglan man gyud og kuan ka nang Kanunay ba? naabay kolegisyo Sa di magbalikayan gyud ang bisyo nila oy. Murag pa sila ang imong imong bisyo ang imong kanang bisyo nga ang kamaligag mga kuan lang kanang palit og siya kog budbud Ang Ato asawa panahon natin Pagkagwanta siguro, pagkagwanta yun nga. divorce ka sila. murag akong pamati dili Kaya naman kung naibawan nga giagwanta jud niya ang bisyo siyang bana, dili man Ang nga. kana may sinultihan Dapat niya. mo gani. Dapat Dapat mo mo. gicha pa na lang. May Nasa mo sinultihan dapat. niya iyang binyuan apil ang iyang bisyo. ada dili po ko Mo biya. na ug ako po sa una amot lang ko ka baka sa ako Sa sa karon na maundang ra mo to na niyang bisyo nga nadagko na. agi may kitang tanan agi mo pagkadalaga uy ang tanan akong gilaan nga batasan akong gipagawa uy sa kanang sa panahon lang kanang getting to know each other kuno hay Ay, mga pwede man mo gawas dayon gud ang mga dalaga pa. pero ako lang Dili. gipagawas na ako tanan gipagawas ako tanan Gawas mo magawas tanan. ako tanan Sa imo man tong panahon niya karon be. Karon Wala, dili wala, na wala. ay. Nya makailahan ang mga batanon ang ay tiksik sa man. Mao gyud. Wala oy. Mag-ipon na magkita ra permirong kita wala diretso na Diretso na. kuan. Unay ko nang luoy kayo. Kani sila nga generation na na labi usahay gid ako divorce sa na ba. mga dipi pa Sa tuwa murag wala na kay pasawok naman tao. Porsitong daw naman tag-asa ra pitang destiny sa langit ato.
Kaning next generation kay cellphone Kaya sila. cellphone brother, yun. Wala sa ilang moment nga banding ana. Kuan oy ang nakabati man gud pud sa kanang nana lagi ba. Labi natong nag-viral o sa kuan public cemetery gihimo. Kung ginana ba din maabot ang panahon adto kaulawan man sa ginikanan sa ilang come-up ba. Dayon wala ka bala kung sa ilang problema sa ilang anong nahimo tong nila. Dayon basin ang ginikanan adto sige lang sinumbagay usa na nagpagawasan silang panggibang bati dahil mo tong nahita mo na. Oo yan. Oh, So kinahanglan gyud nga proper marriage gyud siya nga preparation pa imo ato to the max gyud nga. para malikayan Bakos na lang gyud unta ba? malikayan jud ang kanang Pero unsa man joy, divorce. ang unsay kayuhan sa divorce? Number 1, ang kayuhan sa divorce kanang Di na ta May mo mabunog. kang gawas nun. May mo kang gawas no, di na mabunog. Di na mabunog. Dayon, wala na yung chocolate husband o battered wife. Kay kuan, kanang bulan naman. Nanay demokrasya kalinaw. Oh, kay mag-usap po na magsigimog ipon, nagsimog, ultimo matulog mo na, nagtiniligdanay mo. Nagino dili man siya grounds beef ning inana. Nakuan. Dayon, basta daghan Uli. daghan ang possibility nga Kasi kayuhan niyo sa advantage divorce. ang Daghan divorce. mi kani bitaw divorce daghan mo pabor ni oy. No. Dire sa Daghan mo Pilipinas. pabor sa Mo divorce. kaya Dali nang na ka kuan na. ni Tolpo kay gumikan ni sa kuan sa Tolpo na murag nahimong grounds niya ang kanang ang mga napatulpo niya mga kuan ang anak in town sa mata kay then mga cheating ana sa mo ko ni kapuslanan na dili mag-divorce wala mo lang yang Nga wala ka ganahin. Wala ka ganahin. Wala man pug ipugos pud mo imong kagulingon ug wala na puy gugma ng bana na. mo Sabot. bana or asawa Oh. pamati na kuno dili na sa soulmate no Kalit na sa kalit lang kakita dayon oh niya. oh Wala lagi na ka na wala lagi kakaila. Wala man gud kakaila. Mo lagi ingon man gud nga long observation, short engagement. Amo Ana na siya. magud siya nga. Amo na siya. Mailhanin mo ang lalaki na daan ba sa batanon pa. Mana ka nga ay nindot gid siya nga akong Ano mabana. kay ang batasan si kay mausab mo gud batanon ay butan pa sa batanon pa pag kaminyo ka na usab naman. Namo po ingon ana ang kamang murag late coming ba ang iyang reaction sa iyang late registration mabutan pa kayo pag naminyo na hinggawas ng pagkahudas. Alak ka di naman. kuan to nga tinaguan na yang batasan yang gitago Sumaka. dayon dili dito siya dili niya love yang Nakaayo partner. ang divorce diya. Na kay kuan freedom. Sa kay freedom. Choice. Nya, unsa poy kuan kanang Disadvantage. sa mag-divorce ang mga magbiyahe. anak, mga anak, loo. mga anak, luoy ang mga anak. Labi na kung isa ninyo naminyo na mawala naman to sila asa sila mo puyo. Labi na ko sa kabuk. Ikaw ayaw gid pag-divorce. Kay usa ka swimming in town. Maglibog si Mimi. Luoy kayo. Ato na sa swimming. Og luoy ang mga anak. Og mag-divorce mo nga nag-away mo. Pero og nagkasabot mo nga mag-divorce. Ay oh, na may divorce nga. Maayo ang padulong Proper sa mga bata. negotiation. Oh. Pero na may bata ning nga kuan kanang. Alive man gyapon Dili ang siya- magtiayon og kuan basta Oh, may partner hatag lang sila og kuan Maghatag man. alive. Tinabangay man sabutan. O Oo, na. allowance bata imo ni Mm. gasto kay nagulat Pagbuhi man sa ta mga bata. o man. Yung wala po trabaho po ang amahan na sa may hatag nga wala may trabaho. Ano sa Pero og naa siya trabaho, makahatagid siya sa mga bata. Mo na nga magmatngon ay magmatan yun ng babayi. Dili kay babae ra. Basta lalaki. Di mo gud ang lalaki may manarbaho niya, dili siya manarbaho be. Nya na kay daghang kay anak niya imong gi-divorce. Ikaw magbuhi sa mga bata. luoy asawa. Oh, Nga manarbaho lang ko, huwag ko ganahin ng naong sa ko asawa. Ala ka oy. Kuan siya. Struggle. Mo na Struggle gid. gyapon. Bisan pa og naay divorce, makaayo siya, pero naay siya gyapon disadvantage. Mayong tao ka na wa mo'y anak, pag divorce mo wa mo'y anak. Kanang minindot. Oh, O kanang maditik nimo yang batasan nga wala pa kay anak, naditik na nimo. Kay murag free kay nga walay mapiktahan sa pagbulag. oh, di ma-divorce na mo, kaya na mo dakang kwarta. Mm. Pag bulag nimo, ngita na po kaglain. Ikasal karon pagkasulod si mana na-divorce na. Mo na sa gawas. Hala Pag ka. kaminyo na po ni mo glain, na po batasan ni gawas Oh, niya. divorce na Di siya. mo na sang divorce, wag ayo gyapon. Kwartahan na sila dito. Wala gyapon. Nakita diri galisod ta palit ginamos, divorce pa. Sus Ginoo. Una ginawa kasagaran sa nga walay ka bayad og divorce. Ato lang isa one each way. Magbulag lang nga kuan ba natural. Antos barangay. Ano na lang ang Ginoo. Mag-ulan, reklamo, mag-init, Mo reklamo. reklamo lang gyapon. Asa ka man ibutang. Kay klaro ning tawo. Paulanon ko ni walo ka adlaw beda tanaw na to ninyo. Da, puyog lagi mo balay. Puyog balay oh, unong kadlaw inulan uno. Puyo Wala na balay. lagi yung evacuation Da, center. puyog lagi mo balay. Muna ni angay ninyo. Tabang ba ng tubig sa super. Ang apil mo sa yuda. Be nya. Ahamin yung ka. Ako, Divorce or walay divorce? 50-50. Ako ari ko sa divorce. Pang ko kanang 50-50 ko di ba matag-ana na tong kapalaran jud. Kung maminyo kong swerte, wow. Kung maminyo tang malas, adi po sa mo magkwantar mo na. 50-50 ko. Ama. Kaya nga tong kinabuhi, isa naman. Divorce. Kay
Ako 50-50 lang sa Unsa man ako. mag-unsa man mo ipon-ipon diyan nga mura mo Niid kilo. ko. Pabor ko sa divorce. Pabor ko sa dili. Pwede. Upabo, excuse. Kuan ay kanang sa divorce man. Kagulingon ni mo desisyon. Kay Mm. mag-unsa Imo mag-unsa man kinabuhi. magsimog kuan diha ultimo nga dai asang kuan, asang sulay. Basta ko. Oh. Basta sa akong prinsipyo, ako Wala yung namang una-una. kuwan. Ang ako ag yung maayong ugma. Kung tanong ko tagilid ko ani, galisod ko. Pakamatyan ko na ako simbak ko. Wala ka mulbos mong ganita, mulbos mo. Dili ka Ako, dili ka dili ko. Ako yung i-mind yun ako nga sa tumoy na kita good future. Kung sama imong gamiyo-minyo ka diyan, wa mo main kog maon. Langan lang ka diha. Sa ako ang opinion ko, dili pug ko pabor sa divorce kay ano. Kung kalatahon ka, salon mo sundan. Patay mo imuli. Ana, till death do us part good. Antos pagkamatay bas kapaita. Kaya till life after the tapan. Papastilan po dumaha oy. Hindi kasi Grabe, ato no? magong namatan og kuan kanang Kinahanglan gyud ang kasal sa respeto simbahan gyud ako ba, walay ninyo kumusabot. walay tawo nga makabulag gawa sa kamatayon. Tinuod yun na siya. Wala ginakanagin. Nakalatid yun sa Ginoo na. Pero mag-unsa man kung mura na makahatag sa imong kinabuhi nga depressed na ka, hindi na ka maayo gugma. Dili pi alalim ng mag-uguta ka ng daplin niya, imo lang ginang iutong diha. Wala, Oh, dili, himo dili, na dili. gyud ako, murag dili gyud ko pabor sa divorce. Sa magtiayon kay sa batanon pa ka, maymayan man ka. Nga kinahanglan imo yung ilhon. Imo kang ikauban sa balay. Mm. Gitarong na gyud na nimo pili. So say kung mausab ang character and behavior, mangita jud kag pamagi nga siya imo gyud na makontrol. Oh, ana gyud siya. Oh, Og ikaw ang kuan kanang source nga Oh. pag-away mo, mag-control gyud ka. kontrol Sa ka. imong Okay, kakapan. imo gyud giampingan ang inyong kaminyoon. Yes, nga dili mo ma Nagino ano pong imo pong pa na katuyon pong laguba. Labi na What if inani Asig na ay may something. inani nga okay okay say ina source nga sa kita mo source. O kabalo man ta mo kanang mo control. Control. What if siya mangita og source nga pag-abot nga kubog nga pag ana sa kuan. Why sudan? pataasan nimo imong pasensya og pailog kay imo man siyang gipili. Agoy Ginoo ko pastilan. Oh. Imo man Gipili. ang gipili. Dipili na ko siya sa panahon nga kanang batanon pa. Pero basta og ako makatilaw na kog tagaan na ko niya og bulan og bituon na tagaan gid na po sa kog adlaw. Mo na lagi akong Basta giingon. nakita lang. Tagaan Nakitaw na bulan data. og buwan Tao og oy, bituon. tao mayon sila abutan kay ka kana imo ginang gikuan imong pamilya imong kaminyoon. Tao ra ta oy. Imo sa sa primero, imo sa siguro kanang istoryahan ba? Council. Mag-istorya siya gyud mo. Istorya na yun. Pero og sa ngadto pila na katuig di gyud madalag istorya o siguro kana na. antong gyud mo sa divorce. Pero kung inana lang po lagi po inana lagi istoryahon sa daan o sa inanong na inani man ka o sa mahinungdan ana. Inana gid tinga buhaton. Dayon Okay, kidag sa ngatungad to na Daghang man pamaan. kung sa ngatungad to lang gud po ni kada Galos uli. pa, populaw. Ini ka uli. Tubilan. Abli sa kuan sa kaliro. Tubilan. Way sudan. Mingon pong asawa, wa man kay gihatag nako nga pangpalit og sudan. O dili po ingon pud nga, dili po ingon nga kita asawa magpaabot na lang kita. Napod tay pamagi po nga maka kuan po ta ba? Makapamalit po tag usay wala sa balay, labi na ang sudan. O kung ina mag-utan ana. Pero og mosangko lang gid panahon nga sige lang katagaan og bulan og bituon ay dili na po tingnan maayo, tagaan na po tanan og adlaw nga mag-divorce mo. Okay, murag pati na kayo na Dili yun. lang po wa po ta dili po ta ka-afford og kuan kanang bayad anang divorce o na may barangay 150 na niya. 150. Oh. Pero wala man koy ang barangay dili man gyud makabulag. Oh, So, dili makabulag. wala Pero Wala lang ito lang. sabot wala. Nalay settlement nga. magsito Dili lang. na gyud sila pwede nga mag-awayay pa. Oh, nana lang ba? Bulag lang sa Oh. mini ayo nga sabot-sabot ana. Wala na magsabot lang tanay. sila nga naay mag-mediate Oh, kana. ana ba nga? Ana lang. Okay, kasagaran man gud nga kung kamo lang gud duha magsabot-sabot nga dili wala nabitay panahon. Pwede ra day. Kuan nga dili bitaw nga Adunay dili ba ka-accepta dayon ba kung sa ibot pasabot nimo lahi man gud kanang naay mo pasabot man gud sa usag-usa para nga malinawan ba ang both parties kay og ingon lang bitaw nga no dili sakto nilang dili ang barangay dili man na sila ka Aha naman dito inyong mga ninong o ninang. ay nga matay Wala na yung tambag. Mao bi anay Wait, trabaho oh. sa Akong ninang- tambang. napaliduhan na bilin pero Nya bisan pag nagtambag sig na may di uban nga di nagmadala. Pwede man madalag tambag-tambag gid ang problema. Oh, kay mas batan-on man ang ipuli. pero Oh, sa asawa ako lang tiguang na. dili biya need ang tambag so sa ako lang ang kay
duha man gud ang kapaingnan. Ang tao, kung ang taong nagkinahanglan sa atong tambag bulawanon. Pero ang taong wala nagkinahanglan sa atong tambag, may taghilagdanon. Ato lang istoryahon tingali na sila no. Nga mao ni hit may tabo kung magbulag mo ang mga anak looy labi na og kanang mga Anak ra gyud siya. dili bitaw close o dili bitaw open minded ang mga bata. Bisan og magbulag sila, nalang po siya sulbad po, loy tuod, pero kung bisan og magbulag dili na pasagdahan ng mga anak na. Oh, anak lang yun. Una ya po monitoring sa ginikanan. Kailan tong desisyon mo may labot ang anak kato Oh, sila. Pero talagsaon na gyud. Talagsaon na kayo. Daghan jud kayo ron karon nga panahon. Nag Nagbulag. Lagi pero kuno na lang po nila bang ilang mga anak. Dili lang po Manang luoy na ako, si kuan. Dili ko mo pabor og divorce. Tulong magkagbanang buutan. Ako pod katulong po ba ng buutan pero naman gyud malantawan ako ba nga. Gusto ka mag-divorce. Dili na ako nalantawan nga pamilya ba nga mas maayo na lang mag-divorce. Ikaw nang tagaan lagi kag bituon og bulan. Mo gud na iyahang gi saad sa pagpamisita niya. Wala Tagaan tagaan gihatag nimo. wala tagaan pud siya tagaan sa adlaw. O adlaw sa pagsabot-sabot nga Basta magbulag ako. sila. Una-unaon jud makapitog pito. Nga imong desisyon di gini mo kamahayan. Oh. Ma-divorce man og madili, di jud ka magmahay. Pero let Oh, katong akong tambagan bitaw nga mas maayo lang imong ipakuan dito sa barangay kay parang kanang naanala sa kuan ba nga dili bitaw kaduol nimo imong bana na oh. Niabot gid ang panahon pud biya pudlit nga luoy biya pud siya. Niabot ang panahon nga yang bana na Nagtinaraw. wala napriso gud. Napriso. Dayon kay kana laging kuan lagi kana bang tukod anang bintana ba? Oh, di lima. bulan. Dating pataya. Pagkabulan ato, ang imong pananaw daw bitaw. Unya na ba pero nakuan ba sa din. Karon siya no kay Wa ko'y butuhan jud, pwede mo mag-divorce, pwede pong dili. Kaugalingon yung decision life is a matter of choice. Oh. Ano mo choice man tang sirable itong kinabuhi, ado na maputay kagawasan. No. oh kana. O total ang Ginoo, willing mo accept ang Ginoo kinasing Lord pasaylo ako di. Tawag ko di gina ko makaya gyud. Ay so pa kamatyan ko ni, nga di naman ni makaya ni. Di magpunta. Labi na kanang makapartner bitaw ka og kanang nagkuan nagbisyo nga og kuan. O di para tong kuan sa kinon luoy kaayo bata pa kaayo. Dili siya maayo pero nakita na ko nga bawa para nga ma-save ang life. Ang kinabuhi ra man god ug ang kaugmaon. Aw, basta ang nag-divorce na sila, respecta sila mga desisyon. Yan ang desisyon. Pero as long as nga ma-save jud ang marriage, Dili sa gyud. Dili. Gunit good. ang kunit jud. Ang tanawon jud sa imo yung switohon nga. Usa ni kumpanang dili naman manguhit. Ikaw na Ko jud nang pangutanon dia. Dum, ka manguhit gabi eh. Oh, ana jud ka jud, jud ka nga magpahilom-hilom lang ka dinha kay wa ka kalimutan. Na, nya. So ang kuan ni dili kita magpaabot. Kinahanglan jud nga imo na gina siya. Uy, ana jud ka open jud ka wa ta kalibutan na. Unya Nauna na kag-divorce. Gailom-ilom ka nga ka-divorce naman yan. Kalit pa yung pakig mga malita, karga na. Asa ka ba? Sige naman ko gananin mo. Patayin na mo dahil ito. wala itong divorce. Katong Oh. manguhit. Manguhit. Ya may yung mga asawa. Mingon pong ang mo naman gihapon og manguhit ko. Makatulog na kusto nga. Makatulog tunga siya. Makatulog tunga. Kinahanglan yun nga. Kuan yun. Mo pa yung pagbalik. Oy, kay kuan ka na. Dugay nga panahon. Nga love sick ang the sisters. O pagbalik na divorce naman hinuon. Amo, dugay-dugay kay may mga the sisters simbalik. Kaya among ginahuna ginamo. Unsa gyud ang ayan gyud ang divorce sa pamilya. Nga kinahanglan gyud siya nga isitol pag gyud sa mga probs. Kay ang pamilya importante gyud siya. Nga as mga kaya pa i-revive gyud, i-survive gyud ang kamilyon, i-save gyud ang marriage. Murag ang divorce na gyud siya. Dayon para sa mga batanon pod nga wala pa mo na Oh, mga batanon. sulod sa ani nga kanang sitwasyon kinahanglan magsituay sa mudaan. Getting to know each other at least na One day. 1 year. Oh, 1 year, 2 years, half year. Ampo jud sa Ginoo Ampo, gyud kana. nga ang right guy or ang right girl nga mahimo yung asawa o husband is siya gyud ang gihahatag sa Ginoo nga Pangayoon doon na gyud. siya Pangayoon gyud sa Ginoo. kadlok sa Ginoo, doon na siya pagpangga sa pamilya in the future. In short, Murag yun. soulmate. Oh, yeah, soulmate. Bye. Bye.